dapat i-apply no. Ang pulong sa Ginoo Megson, ang pulong sa Ginoo, heaven and earth will pass away but my word will not pass away. Moingon lang lugar ka sa Ginoo nga Lord, ang imong panalangin, ang imong mong panalaasaad ba nimo sa imong pulong di biya kay kaniadto ra hangtod biya karon. Pero ang pangutana, nagtuman ba putas pulong sa Ginoo? Kasi mag-claim na sa putas blessing sa Ginoo, pero na nakatuman niya ini. Amen ba? Muna nga kung himuon nato na migsuon, unsay giingon din ha. Padayon na to din sa Visayan version para maklaro migsuon. Kung himuon nato na kaya Ginoo migsuon dili man siya bakakon. Ang usa ka butang nga dili mabuhat sa Dios matod sa Biblia maura gyud ang pagpamakak. Mahimo niya ang tanan nga butang. Tibo kalibutan gihimo na sa Ginoo, pero ang usa ka butang nga dili mahimo maura ang pagpamakak. Amen ba? Muna nga di jud ko mahadlok